sa itong video. What's up mga tol? Magduwa dahil sila basket karon ato sila videohan kay bag-o niya itong kuwan diri ng basketan. Ato sila tanawan mga tol. Mana sila tol gaduwa sila mga tol. Private gamer. Mana sila mga tol, mga player diri sa Dons Valley. Pasingot na lang ang ilang duwa. Og ato i-check ang ilang mga duwa mga tol. Tara. Ato i-check ang ilang duwa mga tol. Para na entrance. Wala ang video ba? Ako rin vlog ya ako imo YouTube. Orang aja dalam sikit biar tak. Asa apa? Tara. Wai layak pre. Ya, tara. Suwaw. Ada sepat. Ada. Good. Stop. Oi! Oi! Foul. Gas. Oh, kaya kayo mo ang next screen, no? Ikare ka mao. Ada sekarang kau, video ay. Git. Hoy, diluwa pa na naman. Ay, Paul! Agba man. Down. Bang. Ano to guys niya? Ana lang ka. Oh, ya ka. Perpadu daw. Apa ya? Okay, tara pre. Ay, Paul! Foul. Sa ko minuta. Nanan ko daron soda. Advance nila mo. Orang na. Nice, Ray. Uy! Happy to. Abo kami. The Carrot Man by Lars. Di makalusot. Gamot tayo lang, Lor. Wah. Oy! Okay. Out ball. Reklaro. Lars. Carrot Man. Yo, Carrot Man.
Scorer kay Karman. Bang bang. Sumablay. Ah, kayo Japon. Ah. Tuloy. Tuloy. Tuloy sa.